adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Lily, hingkod ang pangidaron, minyo o itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa inhan sa akong bana nga gustong ibaligya sa iyang mga anak nga wa mag-atiman niya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nya nanay Nadi ang imong gipakumpra nako. Ang imong gatas, vitamins, o guban pang konsumo nimo. Og nabayaran ko na sa di ay ang imong memorial plan. Ay, salamat, Lili. Pila man tayo na sobra sa akong pensyon, day. Ay, wag tayo na sobra, nay. Nakapuno pa ko. Mao ba? Oo, kay giuna ko man og bayad ang imong memorial plan, nay. Unya kanang gatas ug vitamins nimo. Mahal man sad. Nya, gitingop na nako og palit para mo abot sa sunod pensyon nimo. Pero okay ra, nay. Mayalan man ta sa humay sa gibasak ni Loloy sa imong yuta. Nakaani naman ta. Mao na to akong ipuno para konsumo nimo. Ay, kaluoy ko na pa yung tao ninyo ni Loloy. Ilabi na ikaw nga akong umagat. Ay, napunta ka po kang akong mga anak. Apa ni usaway nakatiman ako kawas ni Loloy. Apa ni ikaw yun ang mas miatiman ako. Katuhaman ka nun as Loloy sa uma. Ay, wala kaso na uy. Kinsa pa man di mo atiman nimo nga kami man ang uban nimo. Pero pait sa akong mga anak. Bisan unta kung di sila katiman ako. Maski pagatang nilang untaog para na ako konsumo. Huwag yun in taon. Kamuras Loloy ang nakatiman ako. Sige lang, good night. Kaya pa man mo. Inas Loloy, Lili, ha? Mangayo kong sustinto sa uban niyang mga igsoon. Kay Looy na kay mong nag-atiman ako. Nay. Mo ba? Miabot kita na sa hunahuna ni Mama? O, tingali. Tungkol kay nakabantay na siya, kita rin yung nagpakabana niya, nag-atiman niya. Kay grabe sa mga igsuon ni Muloy, uy. Bisan pagbisita na lang gani ni nanay ninyo, mangumusta. Wag yun. Ay, ambot bitaw ng mga igsuon akong babae, Kay tuloram gid mi ka mga laki. Si Manoy Timmy noon patay na. Ug si Armando na preso na pod tungod sa pagpatay niya sa akong bayaw nga si Mario. Ngano tuod to nga nahitabo tuloy? Ay da, tungod sa samong yuta. Kanang pangigi ba? Pero kato ba sa yung bayaw na ko ang kuan? Nangatang ni Manoy Timmy. Kay gusto niya nga tigbason. Panusaon man nga nailog man ni Manoy Timmy ang sundang. Mao nga akong bayaw nga si Mario ang tigbasan. Wala na presos Manoy. Sus, muka day anong inyong yuta sa... Mulang, purting sa muka gyud. May gani kay wa ko hilabti sa ubang ako mga igsoon nga ako'y nagtikad anang among mga basak. Kasabot gyud tingali na sila oy. Nga kita nagatiman sa tiguang. Para raman sa tiguang ang ubang kita sa abot anang basak. Apa no sa to'y ingon ni mama nimo? Ay, mangayo lagi ko no siya o suporta sa uban nimo mga igsoon. Na, ayan na lang ko pasungkuha sa mga igsoon. Kay na, tingali pa mahinaog mo na maingnan nga magkadisgrasyahay mi, magkadiferensyahay mi. Kailap ako sa baba ng ako mga igsong babae. Kusog kay mangwinta. Yan, sa may ilang kwentahon na to. Mas kita pag gani angay mangwinta nila. Kay kita'y nahago og atiman ni nanay. Aw, suway na sila sungko dito. Ayaw lang ko. Ako na hinoon nga umagad ra ko. Unya, tapik ra ko ninyo. Ayaw lang lagi ko. Kaya di niya ako makapugong sa isulti sa mga igsuon. Kaya kahibaw naman gano'n niya ako sa reaksyon na nila. Kung mahimo, pabuhat og suwat ni mama. Para makaingon sila. Nga dili na imong kabubuton nga mangayog sustento nila. Kang nanay na. Kay basin mo, ingon niya sila nga nagbuot-buot ka na. Sige. Tumanan ko lang sa iyang gusto si Nanay Amy.
mo na mong ipakaong nanay? Nga kamo may nakapahimos na yung pensyon? Emilia, Oy, pensyonada na nga mo inahan, oy. Ganang mo suportar pa man mi. O kamo pa'y nakapahimos o tikas basakan. Asa man din kitas abot ana? Nga mangayo pa man gid mo namo. Mas may pa di ipabaligya na namong yutaa. Emilia. Napo ang anak sa akong ugangan, usa ang patay na. Sa siyam, ang ako lang bana ang nisagop ni nanay. Og ako isip asawa ni Luloy nga iyang anak, ako na ang nag-atiman sa tiguang nga umagad lang niya. Kay wa man gyud magpakaban na og atiman ang pito pa niya ka mga igsuon, gawas adtong usa ka igsuon nilang lalaki nga napriso. Apan naghandog pagugtaw ng ilang inahan nga may anak nga muduaw o musustento niya. Kay gamay ra man gud ang iyang pensyon, 4,000 pesos lang. Kuwang pa siyang gatas ug vitamins, ingon man sa iyang memorial plan. Unya. Tiyaw mo na. Ug ako pa'y miadto sa kong igsoon, padugon ko kang baad to. Ay nalanggod anak, Loy. Managsuon gud mo. Niya mo ingon ka anak. Makalagot man god. Tarong magod ng ilang gibuhat. Sila'y mga anak, apan wag gid sila maghunahunag atiman ni nanay. Mas ikaw pa'y miatiman. Nga umagad ka naman utang nanay. Sagdi nalanggod, Loy. Wa mo sa ko'y lingaw. Pero bisa na ilili. Mas obligasyon sa kumang igsoon ang pag-atiman sa among inahan. Maong di kaunta nila ingno nana. Sige ra lagi, Loy. Okay ra na ako, uy. Gikalipay ko raman sa dagpa-atiman ni nanay ba? Kay dili na sa baya siya lisod atiman nun. Kay pura buyag. 80 na kapins nanay, panligon pa. Kung sa to, ipabaligya nila ang yuta. Oo, mo ingon ni Emilia na ako ay. Ipasway nila. Kay magkagubot yun eh. Luloy. O sago ibaligyan nila akong yuta. Anong lo na sila nako? Nay. Buhi pagari ko. Uya gusto na nilang bahino ng kuyuta. Nay, ay nagkasuko. Kay musaka unya ang dugo ninyo. Ay, di ko musagat. Si Luloy ang saligan ko ng akong yuta. Kaya ang uban kong mga anak, wa na magpakabana nako. Nay. Oh, Emilia, Sandra, niaman lagi mo. Maayo kay nakaduaw mo ni nanay ninyo. Na, nagsige baya taon na siya handom ay nga makaduaw mo. Niami si Sandra. Kay makigsabot naming nanay nga ibaligya na lang namo ang among yuta. Unsa? Mauna, Lili. Kay kuhaon na lang namo nga among bahin sa yuta. Kay nausa na maning kahimtanga, uy. Nakamo naman lay nakapahimo sa yuta. Nya, mangayo pa manuon mo namo og sustento parang nanay. Dili na akong kagustuhan, Sandra. Igor sa kong gisugo ni nanay adto. May pensyon man ng tiguang. Nganong mangayo pa man mo namo? Pila may pensyon ni nanay taon, uy. Kuwang gid kaayon ng 4,000 sa iyang konsumo ug maintenance matag buwan. Ang may lagian na, ibaligya na lang ng yuta, ah. Di ko masagot. Loloy? Loy, Ano kung dili man ka musugot, Loy? Di ka man gani angay bahinan anang yutaa kay nakapahimos ka nagtikad anang basakan? Usa! Supak gyud ang akong bana nga ibaligya ang ilang yuta. Kay mao man taon ni ang among kuhaan sa among konsumo ug sa tiguang. Wa na sad gyud ko makatrabaho kay nagatiman na lang ko sa tiguang. Kay luoy man sad og pasagdan kay 85 years old na baya siya. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, napo ang anak sa akong ugangan. Usa ang namatay ug usa ang napreso. Nilang 8 nga nabilin, ang akong bana lang ug ako ang nagatiman sa tiguang. Dili ba katungod man sa mga anak ang pag-atiman sa ilang mga ginkanan, ilabi na kung masakit kini?
Ikaduhang pangutana, dili mo hatag og sustento sa tiguang ang uban niyang mga anak kay pensyonada na kuno kini. Apan 4,000 pesos ramang goy pensyon ni nanay. Makapaigo bagod na sa maintenance sa tiguang? Wa ba di katungod mamarayg ang ilang inahan nga masuko man sila og pangayuan? Ikatulong pangutana, gustong ibaligya sa ubang igsuon sa akong bana ang ilang yuta kay kuhaon na kuno nila ang ilang bahin. Makapugos ba sila sa pagbaligya ini? Bisag buhi pa ug supak ang akong ugangan? O gusto basad sila nga dili na bahinan ang akong bana kay mao man kuno kini mo nagtikad sa basakan? Ikaupat o katapusang pangutana, kung kining yuta mabaligya, katunga ba ang makuhang bahin sa akong ugangang babay kay buhi pa man siya? Makabuot ba siya og bilin sa akong bana kay mao may iyang gusto kay lagi kami ang atiman niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lily. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini sa Attorney Elaine Bathan, ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana ug problemang may punto legal. Personal ninyong mga problema, kabahin sa inyong mga legal nga mga issues, legal nga dokumento, inyong mga karelasyon, inyong kabtangan, sulod baron sa inyong kaminyoon, problema ninyo sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, sa inyong yuta, no? Kinsay mga na problema din ha silang mga crush be, shout out din ha, hands up. Pwede gina ninyo ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ang ato ang letter sender today from Talisay City, Cebu. Tawgo na to sa pangalan nga si Lily. Si Lily ni suwat ni kay napulo ang mga anak sa ugal nga ni Lily. Tulo ang laki, ang usa patay na. Ang usa na priso kay nakapatay. Ug ang usa maoy bana ni Lily nga si Loloy. Okay. Naa nila ni Lily ang ilahang ugangan. Sila ang nag-atiman na ay pension ang tiguwang nga 4,000 matag buwan. Apan dili paigo alang sa konsumo ug maintenance sa tiguwang. Of course, no, pila kay gastos tambal ani. Maong nanghingi ang tiguwang sa uban niyang mga anak og sustento. Apan gikasuko kini sa ubang mga anak ug nagplano na noon kining ibaligya ang ilahang yuta nga dili bahinan. Si Luloy kay nakapahimulos kuno kini sa basakan nga iyahang gitikad pagka mga isipan mga anaka. Unang pangutana, napulo ang anak sa akong ugangan, usa ang namatay, usa ang napriso. Bale, of course, 8 na lang ang naasgawas, no? Naadere, nahabilin. Actually, 9, kinaap na priso, basin makagawas pa to. Ang akong bana, ang nag-atiman sa tiguwang. Di ba katungod man sa mga anak, ang pag-atiman sa ilang ginikanan, hilabi na kong masakit kini. Okay. Ang kaning pag-atiman sa atong ginikanan, no, sa tinuod lang gyud, wa baya gyud na nakabutang sa balaod sa family code. Kibaw ka diin na gikan sa ato ang kultura, sa ato ang values, isip mga Pilipino. Mo bitaw na nakalahi nato sa ubang nasud, kay ang ubang mga nationalities, ang mga foreigner, ang katong mga nasa Amerika, inig ka 18 anak nilag makatrabaho na, mubiya sa balay, biyaan ang ginikanan. Mubitaw ng daghan kay ditong mga facilities para sa home for the aged, kay wa may muatiman nila. No? Di man na parihas nato diri. Dili na siya balaod, no, mga sukintig paminaw. Usa na siya sa ato ang kultura, nga ako honestly, no, proud baya ko anang ato ang batasan, ato ang naandan og kani nga value nga mo tahod, mo respeto ug mo atiman sa ato ang tiguwang. Kay dili manggod sa tanang higayon nga ang mando ug magdiktar nato, no, sa pagbuhat aning maong mga maayong buhat ang balaod. Naaman sa gutay gingon nga natural law, ang moral, ang moralidad nato ug ato ang mga gi-value, mga customs and tradition nga although di balaod batungod nga ato ang gisigihan
og sunod gisigihan natog practice, sigihan natog buhat, nahimo na gyud hinuon siyang part and of in a sense no nahimo na obligar na gyud ta. Okay? Ikaduhang pangutana, dili mo hatag og sustento sa tiguwang ang uban niyang mga anak kay pensyonada na kuno ni. Apan, 4,000 ra may pensyon ni nanay. Mapaigo bagud ang maintenance sa tiguwang. Wa ba di ay katungod mamarayg ang ilahang inahan nga masuko man silang pangayuan. Dinha gyud nato makita no mga higala. Kung kinsay na ay puangod, kinsay na ay batasan o kinsay way batasan o way puangod, inigkadagko na nato ang mga anak. Kay di manggod na sa ingon nga wa tay obligasyon, di pud na sa ingon nga dili na nato sila bago or karga kay manamanta anak manta sila may dapat mo padako nato. Ang ato ba kultura ni nato nga mo value aside sa mga atong tiguwang, kultura pud ni nato nga makahinumdom ug unta dili malimot sa mga nitabang nato para mahimong unsa ta karon. No, kultura pud na nato ug values pud na nato na dapat di ta malimot nga ang atong ginikanan maoy nagbago nato ug unta sa panahon nga sila na po'y naglisod ato pud untang iuli ang ilahang kaayo ug gibuhat nila para nato, no? Di maski pag moyong ka nga napabilin mamin pobre, wa man ko napaskwela. Ang akong gusto, mahimo man ta akong nurse. Unya, nag-vocational raman ko. Unya, dong, unya, inday, ang imuhang kinabuhi, ang kanang kadaginhawa nimo, utang na nimo sa imong ginikanan para ka masayod, no? And that alone, kana alone, should be enough reason nga dili ta malimot sa atong ginikanan, labi na sa ilahang katiguangon, og sa panahon nga sila na pud ang nanginahanglan nato, no? So, dili man na ingon nga, way katungod mamarayg, uy, ngano good, akong mami, baski unsa, uy, grabe kini mo online shopping, akong mami, unsa iyahang gusto, nganong ako man ang gibuhat, tungod kay ako mapasalamaton ko, no? Sa ako ang inahan, sa ako ang ginikanan. Unya kay usara baya ni. And sa tinud-anay lang, no? Uwahin na gyud ang pagmahay ug pagbasol nato. Ayaw ninyo paabta sa panahon nga adto na muslungon mo ingon nay, sorry kaayo nay, I love you nay. Di nakadungog, di naka-respond, di naka-appreciate. No, magunsa man ang palitan ninyo sa pinakanindot nga lungon, pinakanindot nga buwak. Wa nay gamit. Arita sa panahon nga buhi pa to ang mga ginikanan nga makabaws ta, makapakita pud ta sa kaayo, no? Nga ilaha pong nabuhat ug nahatag nato. Paparay gana oy, dapat mo paray, no? Kuwang ra in taon ng 4,000. Uy, unsa mag-unsa gud na tambal alone. I can't imagine no pila ka ha. Sus, di lang kuwangon ra. Kuwang pang kaupaton aning 4,000 sa tambal alone, no? Sa akong mami. Mugos ba sila pagpabaligya bisag buhi pa ug supak ang akong ugangan ug husto basad sila nga dili na bahinan ang ako ang bana kay mao kining nagtikad sa basakan. Usa ra gid ako masulti ang mga igsuon sa imuhang bana Lili, mga bagagnaw, no? Para masayod mo ba? Samtang buhi pa ang inyong inahan nga mo'y tag-iya sa yuta, wa mo'y katungod mamugos nga ipabaligya ang yuta. Kung di mo manghatag, pwede na niya ibaligya. Pwede pud sa di manghatag ninyong bahin, ay mog pangayo, ay pud mog kasuko, no? Ay pud mo pagkuan, ay pud mong pangayo, no? Ay mog demand, ay mog kalain og di mo hatagan kay sa panahong na marayig siya wa man pud mo muhatag. Kung ako'y mama ninyo, ibaligya ko ni, di man mo gasto nako, pues ako naapa man ko yuta, sige maningkamot kog ako ay mog pangayog bahin kay parag mawa nako, wa pud mo'y makuha or madawdaw nako, no? Ngano man kay samtang buhi pa ang tag-iya sa yuta, way iriderong makapangayo or makabahin. Ngano man wa pa may iridero. Ang kanang pagka-iridero ninyo, ang inyuhang katungod isip iridero kay anak man mo, mugawas ra na, mutumaw ra na kung the moment mawa na ang inyuhang mama ang tag-iyaan ng yuta. Samtang buhi pa siya'y na ikatungod, mubuhat, magbuot og unsaon na niya. Kung di mo niya bahinan, ang imurang bana liliyahang tagaan, sorry na lang mo. Why makabuot, why makadawat, igwalis gud mo. Sige, pag dinaw pa mo. No? And dili na pwede nga dili pud bahinan ang imong bana og ugaling mang sa panahon no nga mawa na ang imuhang mama, wa na nabaligya ang yuta,
So, mugawas na ang ilahang katungod. Pwede na sila makaklaim sa ilang katungod isip iridero, pero equal sharing. Dili gyapon sila maghinawd, di gyapon sila pwedeng mag-dinawan ng inyong yuta. Ikaupat o katapusang pangutana, kung kining yuta mabaligya, katunga ba ang makuhang bahin sa akong ugangang babay? Kay buhi pa man siya, makabuot ba siya og bilin sa akong bana? Kung maumay iyahang gusto kay lagi, kami man ang nag-atiman niya. Kung mabaligya na sa imuhang ugangan, karon nga buhi pa siya, nung ka nga ay makabahin ninyo maskig kinsa kay iya ragyod na tanang halin. Kung manghatag siya, wapoy makabuot niya. Kung ihatag na niya si imuhang bana, sorry na lang sa mga manag-igsuon nga, way puangod bagagnaong daw, di mo tabang, kay wapod mo inyo, di pud mo ka-demand o para inyo ha, kay siya'y tag-iyas yuta, iya ng kwarta, wapoy magbuot niya. Sama ra pud sa mga anak, nga, wa man po'y magbuot ninyo, o di mo ganahan mo tabang, ay pud mo pangayo. Ingon ana rana, no? Now, kaning sa mga ginikana, no, ako sensitive kaayo ko ani because ako mismo, not because Pilipino ko, tungod pud siguro sa pagpadako sa ako kultura na mos pamilya, and ako makaingon jud ko nga usa sa ako ang mga greatest blessing, ang ako ang ginikanan, ang ako ang mama ug ako ang papa. Mao na ako ang respeto para sa mga tao nga mo respeto mo pangga sa ilahang mga ginikanan taas kaayo nganuman. Kay the fact nga ingon ana kami nito say sakto ug maayo pug kapagpadako. And sa tinud-anay lang no para nako gyud ha ako experience gyud ni nako nga kanang mas daghang grasya nga maabot nimo, mas daghang grasya maabot sa usa ka tawo nga nagpangga, nagrespeto, nagatiman ug mga tiguang. Salig lang. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So, Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Roxanne. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Iyo. You make me hope again. Never knew this love can make. With your love by my rest and you give me strength to carry on. You give my life again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Roxanne. Promise ha? Best friend na ta, hangtod sa hangtod ha? Oy, Lucky. Basta ha, ingon ka kung naimangaway na ko sa school kay imas ang awayon ha. O, lagi. Basta parehas ang tag-school per me. Promise na ko. Huwag yung mangaway ni mo kay naamang ko. Roxanne, Peter, husto na mo anang inyong duha. Dali na mo din hikin ako'y giandam juice o pan. Oma! Dali na, Peter.
hapit naman tayo mag-graduate sa high school. Asa mo ka gusto mo eskwela? Ikaw, best. Agad ko nimo. Aw, sige ha. Kung asa ko, kinahanglan, adto sa kapa-enroll. O lagi, oy. Pero mi na magod na hitabo nga mag-agad ko nimo. Sus, kung ang imong gikuha pa lang ako ruso, same sa kuha. Classmate ra unta gihapon ta. Best, ikaw ba? Bisag lahi taong kurso, parehas na magyapon tag-eskwelahan, good. Ay, sige na. Musunod na ako sa akong klase. Text lang unya ko ha, kung break na nimo, aron magdungan tag lunch. Okay, best. Hello. Wa may naglingkod din tapad ni mo, no? Pwede anilang ko? Sure. Thank you. Kabantay man sad ko nimo nga permi kang mag-inusara ba? Unya, wa man sa ko'y circle of friends din maong niduol na lang ko nimo. Okay ra nimo nga makig-amiga ko nimo? Ako din si Trisha. Ikaw? Roxanne. Amiga na ta, ha? Sige ba? Rox, kabantay ko ni Chester kanina ba? Sige kasi tanaw ni mo ay. Ha? Gwapo ra ba na si Chester? Onya, buotan og bright pag yun. Kung manguyab na ni mo, sugto ni mo? Unsa may pangutan na ha, uy? Wa man gani ko makabantay nga magsige siyag tanaw nako. Okay, basta ako no nakabantay gud ko. O kung manguyab gani na nimo, sugta uy. Sayang kaayo. Bes. Tara, mga una ta. Uyab nimo? Dili oy, best friend nako. Best. Si Trisha di ay classmate nako. Og Trish, si Peter, best friend nako. Hi. Nice to meet you. Hala, uy. Ikaw na kitay. Grabe. Hello. Surrounded by gwapo nga mga ekals gyud ka. Amawon ka, uy. Unsa man, masabay ka na mag-lunch? Oo, uy. Magpatakod ko nimo. Amaw. Day! Huwag yung kumasayop. Si Chester ba? Makigistorya nimo. Ha? Nga naman daw? Hala, no? Dili pa na obvious? Klaro na nga manguyab na siya nimo. Dahil mauna yun ni. Daan pag lagi ko. Uy, kung manguyab gani nimo, sugta ha? Trisha. Thank you, Roxana. Nga nisugot ka nga magka-istorya ta. Ngano di ay nakituyo? Ang tinood, Roxanne, first time pa lang na akong pagkakita ni mo. Di na ko mahimutang. Murabag, na love at first sight ko ni mo. Chester. Doon na ba ko'y chance ni mo, Roxanne? Chester. Kabla ka. Uamang ko magdali. Atagan tikad time para magunaw na niya na. Basta, ang akong isaad ni mo nga kung imo kong sugton, di tagyog ka pasakitan. Chester. Ni-confess si Chester siyang gipati. Dili naman siya mawa sa una-una. Hinoon,
dili lisod higugmaon si Chester kay buotan siya. O bright sad. Bonus na lang iyang kagwapo. Tinood, Roxanne. Imo na akong gisugot. Oh, Chester. Yes! Salamat, ha. Thank you so much, Roxanne. Uy, saan ako nimo. Di tagib ka pa sakitan. Bes, tara. Mamaulin ta. Oh, namlagay kuyog. Bes, akong uyab si Chester. Chester, si Peter, akong best friend. Nice to meet you. Bye. Tana, mamaulin ta. Bes, pwede dili lang una umusabay ulit ni Moron? Unsa? Napamagod may lakaw ni Chester. Di pwede. Ako'y makasapan si mong mama. Sige na, mamaulin ta. Peter. Chester, pasensya na ha. Next time na lang ha. Nakasabot ko, Roxanne. Sige. Amping ha. Nakasabot. Roxanne, wata ko. Bahala ka diha. Ay, naabot na sa inyo. Di gabon ko ni mo tagdon. Saman, nasuko ka na ko? Kaysa may malipay sa gibuhat ganina. Kaya nga no, unsam na akong gibuhat. Wa ko makauyon sa gipakita ni Chester. Uwa sa ko makauyon nga imo nang gitago na ko. Abi ba na kung matay sekreto ay? Unya, may bawal na kong kalik nga naa na kay uyab. Ikapay na ka? Toxic. Roxanne. Peter, best friend ti ka. Sa pila ka tuig, imong advice ang perming matuman. Imong gusto. Pwede ka na siya suportan ako? Sa ako mga desisyon? Sa ako mga choices? Roxanne. Ikapila na niyang tawag na ako. Bahala ka. Dili sa tikatubagon. Kapoy. Basig nagselos na si Peter, day. Best friend naman akong tanaw niya, day, uy. Ako ra ba, day, no? Nakabantay ra ba ko niya? Nga dili lang kay best friend iyang tanaw ni mo. Grabe magod siya ka-possessive ni mo. Mura ba gigamit niya inyong pagka-best friend para imong time na apermi niya? Day. Thank you, Roxana. Ngayon may kong kitagaan og chance. Abi ni mo, karon na biya gini na tabo na ako nga na ako'y kaisog musulti sa akong gibati sa usa ka babae. Patuhoon gyud ko nimo, anak. Sa imong kagwapo? Oh, doon na ako'y naibgan sa una. Sa wa pati ka makita. Pero, di man gito ingon god nga nanguyab ko nila. Karon na gini na itabo nga ni-express ko sa akong gibati. So, tawagon na ba na ako akong kaugalingon nga swerte ko? Dili, uy. Maswerte ka ako ni mo, no? O gabi ni mo, happy tabi ang atong mansari. Mag-celebrate ha. Ang mama ni Peter na nawag. Tumagal lang sa... Hello? Day, Roxanne. Ari na si Peter, day, be. Ni attempt manggod og hiko, kay wa na kuno nimo siya tagda. Unsa tita? Sige na intahon, day, uy. Lahi naman ko na siya maghuna-huna, uy, sa mga nangaging simana. Nakuyawan na gyud ko. Sige, tita. Muanha ko. Kinuo ko. Roxanne, nga no, unsa ni tabo? Si Peter ko, no. Niatay mong hikog. Unsa? Unsa man, kuyugan ka? Ayaw na. Ako lang. Manawag rin ako nimo.
Thank you, bisa nga. Imo na gid kong gitagad og balik. Basta ayaw na ba kinugos ba, ha? Bes, ayaw ko biyai ha. Anin lang ka. Sige. Oh. Si Chester. Best, eto bago lang ako kadit akong phone, ha? Hello? Babe, ay kalimutan niya ha. Mansari na to. Sige, babe. Mula ka ko inig makatog na ni si Peter. Sige, babe. See you. I love you. See you, babe. I love you too. Magkuha kong snacks ni mo, bes. Ay, saan makanin ako, or makalakaw na ako. Snacks? Dara, biso. Snacks ako. Nay, juice. Basin gigutom na ka. Uwa na lang unta ka nag-andam, bes. Sige na, good. Kan asa ni akong giandam ni mo. Unya, storya-storya sa taga-diyot. Oo man, pwede na ka makalakaw. Oh, sure ka? O lagi. Sige, best. Pasensya na, bisa. Walang ka kapukawa gabi kay basigi ka po kag binantay na ko ba? Ang akong cellphone. Kadagang miss calls ni Chester. Sige siya. Hello? Asa naman ka, day? Nahibaw ka na ba's balita? Naunsa? Patay na imong uyab. Si Chester. Unsa? Unsa patay na? Nag-inom ang siya gabi, kaya wala mo tunga ha. Unya, hubog kayong ni drive ang motor. Mauto, na-discuss siya. Kinuha ko! Day, dili ka patanawon sa mga parents ni Chester sa iyang haya. Ngano ko, tay? Tungod kay ikaw kuno mo ay nakaingon maunang matay ilang anak. Tuod ay ni-text ka ni Chester atong gabi una nga makigbuwag na ka. Wa, day, uy. Wa, gyud. Bisag tanawon pa nila din yung mong convo sa phone. Ngano, day? Si Peter. Ha? Nagkuyog Peter atong gabi una. O ako kay ba kung naunsa ko ato pero nahibog kong anong kalit lang kung nakatog atong gabi una sila. Dili ka. Hayop ka! Hayop ka! Ikaw ay nakaiwas kamatayo ni Chester! Ikaw! O, tinood. Gitiksan ako siya. Nga magigbuwag ka niya. Gamit imong phone sa dihang natog ka. Pero, dili ako may nakapatay niya, uy. Sama ko na ko nga mo drive siyang hubog. Hayop ka! Ikaw may nakaingon! Huwag ka lang ako ikibaso sa iyong ginikanan sa itabo niya! Roxanne! Besh! Mahal kita ka! Pero huwag na mo makita! Saan lang niya mo to, Chester? Di na kay kamuhatag og time na ko! Hindi na ako gusto maminaw pa rin mo! Ibulig yung kikumatong kasuot, Peter! Sugod ka ron, magkalintanay na ta! Roxanne! When there's no more hope is left in me, and I'm always lost.
Nahugnog kaayo ko sa kunibawaan. Nga tungod sa gibuhat sa akong best friend, namatay si Chester. Sakit kaayo pa na nako. Kay bisag kadiyot rami nag-uban ni Chester. Pero na-feel ba yagid na ako nga pinanggagid ko niya, ug love kaayo ko niya. Ug usagid sa akong gibasol, ang ako kong kaugalingon. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mga kito mga hikalang, kaagi ni Roxanne nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, You. You make me hope again. All I ever need, never knew. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag mga sukintik paminaw, kinasiingkasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinapuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpabili.